in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, voters registration, temporaryong undangon sulod sa usa ka semana tungod sa filing sa COC. O mga biktima sa investment scheme andam tabangan sa lokal nga gobyerno sa Kidapawan City. Sa detalye sa ato mga balita, padayong midawat og voters registration sa opisina sa Commission on Elections kon COMELEC. Apan ugmang adlaw temporaryo kining undangon alang sa usa ka semana nga filing sa Certificate of Candidacy kon COC sa mga mukandidato sa local ug national nga posisyon para sa 2022 elections. Magpadayon ang voters registration Oktubre 11 hangtod sa Pitsa 30. Ani ang report ni Orlando Dondondinoy. Midawat pa og voters registration karong adlaw ang COMELEC. Apan ugma, Oktubre 1 hangtod 8, Certificate of Candidacy kon COC una ang ilang dawaton gikan sa mga mukandidato sa lokal ug national elections sunod tuig. Matod sa COMELEC Davao del Sur, magsugod ang pagdawat nila og mga COC gikan sa alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon, apil ang mga adlaw Sabado ug Domingo. So na-mention ako during sa briefing, lahat man gud atong panahon karon so natin ipatuman nga health protocols, of course, mask, face shield, physical distancing and all temperature checking. But ang amo ang yung gi-make sure is unta pag adto nila diri para magpa-receive or mag-file sila ng certificate of candidacy, wa na kulang para di na sila magbalik-balik kay if ever na naikulang we will be constrained to not to accept their COCs if ever na naikulang. Ay magno sa COMELEC sa tanang mga kandidato nga mosangat sa ilang Certificate of Candidacy ug mga adlaw, tumanon ang tanang minimum safety protocol sa COVID-19. Bawal sab ang pagsuot og laing matang sa face mask gawas sa surgical mask ug kanunay magsuot og face shield samtang aniya dinhi sa ilang compound. Aron masiguro nga matuman ang minimum safety protocol, magpadala og mga personahe ang Davao del Sur Provincial Police Office kon DSPPO sa mga buhatan sa COMELEC. Ang ilahang role dito is kung naamay mga panghitabo, dapat ilahang mapugnan ug ma-prevent. So, muna nga ato apong ginaawhag ang mga katawhan, labi na tong mga supporters sa ato ang mga politiko, nga dili mag-violate sa ato ang local nga IATF guidance, no? Miabiso ang kapulisan nga mahimong dakpon ang mga kandidato ug bisan ilang mga supporters nga mula pa sa IATF guidelines. Ato silang advisean sa ato ang minimum public health standard nga i-follow, kay kung dili basig ma-misinterpret pud ta nga ang pulis nang nakop og supporters sa usa ka politiko. So first ang buhatan sa police is to advise them, but if dili gyud, then we will implement the law. Wala gitugot sa COMELEC ang online filing. Busa kinahanglang personal nga moadto sa buhatan sa COMELEC ang usa ka kandidato aron moduso sa iyang Certificate of Candidacy. Orlando Dondondinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Ugma na ang unang adlaw sa filing sa Certificate of Candidacy alang sa mga politiko nga magpapili karong 2022 local ug national elections. Busa ang uban, giplastar ng ilang kandidatura o namilig partidong kasandigan. Sa Davao del Norte, mitabok og partido si incumbent Governor Edwin Hubahib gikan sa Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan kon PDP Laban ngadto sa Partido Reforma. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Tungod sa pagkasiak sa liderato sa Partido Demokratiko Pilipino, Lakas ng Bayan kon PDP Laban, nakadesisyon si Davao del Norte Governor Edwin Hubahib nga mobalhin og laing partido.
Buot niya ang partidong kasandigan o kasaligan ang pundasyon gikan sa national ngadto sa lokal nga level. Busa iyang gipili ang Partido Reforma kay para niya plastado ug adunay lig-on nga struktura sa natad sa politika. Si Governor Hubahib magpare-elect isip gobernador sa Davao del Norte. Ang tanan nga incumbent nato, no, 98% of the incumbent mayors and vice mayors down to city and municipal councilors, kuyog si former speaker Congressman Pantaleon Diaz Alvarez, nagtikot na o nagtikot na sa Partido Reforma. Tumong ni Hubahib sa pagpasilong og laing partido aron mas matutukan pa niya ug maayo ang pagpanerbisyo sa katawhan nga iyang nakita sa Partido Reforma. Base sa mga naandan, nag-prepare gid mi especially na sa lokal nga posisyon kay sayod mi nga naagyoy kalaban. So gidoble na mo o gitriple pa ang among preparation. O apil na pod ang national movement. Usa lamang gipanghinaot ni Hubahib nga mausay pangandoy sa iyang kapartido mamahimong hapsay ug kasaligan ang resulta sa 2022 national ug local elections. Isip gobernador, gusto nako nga mahitabo nga usa ka malinawon ang mahitabong election karong umabot 2022 sa Davao del Norte. Nagtuang gobernador nga daghan pang politiko ang magpasilong sa Partido Reforma. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Gidasig sa lokal nga gobyerno sa Kidapawan City ang mga nagareklamong na scam sa usa ka investment scheme sa syudad nga mudangob sa City Legal Office aron matabangan sa pagpasang-at og kaso. Ani ang report ni Lizelle Banga. Anda mohatag og libre nga legal assistance ang lokal nga kagamhanan sa Kidapawan City sa mga gareklamo nga nailad sa usa ka investment scheme sa syudad. Dili man kita pwede mag-una-una og buhat og aksyon kung walay reklamante, no, na mga iog assistance sa tuwa. So amo ang ginaawhag, no, kung kinsa man tong mga nabiktima sa ato ang investment scheme, no, dili lang ning MERS but kining uban nga mga investment scheme ng mga moabutay nga i-formalize ang ilang reklamo, no, kay na-instruction si Mayor Joseph Evangelista nga ang ato ang City Legal Office maghahatag og libreng assistance, no, libreng tambag para magiyahan kining mga complainants nato kung unsa ang maayong buhaton, unsay mga ebidensya ang kinahanglan para mapalig-on ang ilang kaso batok sa mga nag-organize or nanguna sa maong investment scheme. Nasayod ang LGU sa upat ka mga investment scheme sa syudad kaniadto nga gahanyag og doble nga tubo sa gibutang nga kwarta. O gani duna sa 20 ka mga complainant nga natabangan sa pagpasaka og kaso. Sumala sa pag-imbestiga sa Department of Trade and Industry kon DTI North Cotabato. Ang gareklamo sa mga investor nga MERS Business Center dunay permit nga nakapangalan sa usa ka Reynaldo Abing Kalingawan. Kinsa gituuhang konektado sa kapa o kabos padatuon. Nakalatid sa business permit niini karong tuiga nga ang negosyo usa ka money exchange o rehistrado kini sa General Santos City, partikular sa Sarangani Province. Apan dili appeal sa business permit niini ang pagdawat og investment. Dugay na matud pang naghatag og abiso sa publiko ang Securities Exchange Commission mahitungod sa MERS Business Center o gani nadawat sa DTI North Cotabato ang public warning. Nabalaka gid ang LGU ana, but again ang among kamot nakatali tungod kay voluntaryo man gud na desisyon ng pagsulod ana, wala man gud sila gipugos. No, wala man sila hulga
no? Wala man sila gihasi para mosulod ana. Mostly sa atong gi-interview, voluntaryo ang pagpirma, ang paghahatag og kwarta. No, ang amo ang nakaalarma ni is nganong na pa may tao nga mga nagatuo ani. Second, naalarma po ang LGU tungod kay dako ang epekto ani sa atong ekonomiya, no? Ang tao mapugos og utang, mapugos og prenda sa iyang mga kaptangan para lang makapiin. Subling abiso sa LGU, likayan ang pagbutang og kwarta sa usa ka grupo o tawo nga gahanyag og dakong interest o tubo. Ug aron makasigurado, so taon una kung rehistrado ang kumpanya, aron dili mausik ang gitigom nga kwarta alang sa kaugmaon sa pamilya. Lizel Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe. Gitapos na karong adlaw ang enrollment period sa Department of Education kun DepEd gani sa Davao del Sur. Daghang ginikanan ang miapas nga ma-enroll ang ilang mga anak. Ani ang report ni Orlando Dondondinoy. Kabalan ako nga last na dahil karon so nagdali-dali kog anhi diri. Si Lloyd Caballero na ang personal nga niadto sa Digo City National High School kaganihang buntag aron i-enroll ang kaugalingon sa grade 10. Working student siya og transferee gikan sa San Roque National High School. Ni balhin magud ko kuan, di ba transfer na lang ko diri ba. So karon ako nagpa-enroll kay nanamog ko nagtrabaho dira sa akong isa ka amo. So mo to karon ako nagpa-enroll na ulahi lang po jud ko. Maayo na lang, kompleto ang iyang dalang nga requisitos, busa na proseso ra sabdayon ang iyang transfer of enrollment. Sumala sa Department of Education, putob na lang karong adlaw September 30 ang enrollment period. Apan matud sa mga tunghaan dinhi sa Davao del Sur sama sa Digo City National High School, padayon silang mudawat og mga estudyante nga buot mo eskwela ug wa pasab kini gitakdang petsa kung hangtod kanusa tungod sa pandemya. If ever na gyapoy magpa-enroll by next week or next month, ang DepEd, especially in Digo City National High School, mo cater gyapon mi sir og katong mga returnees, mga kanang transferees from private or public school. It's because tungod anang ginatawag na tong FR, Education for All. Apan, kinahanglang apasun sa naulahing estudyante ang module o klase sa mga nakasugod sa pagbukas sa unang adlaw sa klase. Luyo sa pandemya og reklamo sa mga estudyante ug mga ginikanan sa online class ug module. Misaka og 5% ang ilang enrollees karong tuiga. Ang sa junior high school, nag-decrease ta gamay, 97% lang ang ato ang junior high school nga nag-enroll. But for the senior high school, ni-exceed ta into 130%. So it means daghan ang atong enrollees for the senior high school this time. Siguro makuan pod nato nga ang mga bata, especially for the grade 8, wata kakuan sa ilahang basi og kanang gikapoy baka sila. Bisag unsa namo og kanang reach out ng mga bataa ni dili na gid sila mga eskwela. Then others are transferring also from annexed schools. Apan sumala sa DepEd Division Office sa Davao del Sur, wala pa nila nakabuot ang 100% nga enrollment karong tuiga. Ang patangad, 98.81% pa kay last school year, 107,071. Yesterday nga data ni nga consolidated yatag 105,792, which is 98.81%. Sumala sa DepEd, mahimo gyapon mudawat ang mga tunghaan og enrollees bisan human ang enrollment basta kay nakakumpleto sila og 80% nga number of school days ug natubag nila ang ilang mga module. Orlando Dondondinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. At tangi! Medic sa NPA nga nasamdan og nadakpan human sa engkwentro gitambalan sa ospital sa mga sundalo. Og kapin 2,000 ka mga violators sa quarantine classification nga GCQ sa Davao gikasuhan sa korte. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Mahardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City.
Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multi-million jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Gitambalan sa mga medical frontliners sa Camp Evangelista Station Hospital ang usa ka babaeng medic nga rebelding NPA nga naigo sa bala atol sa engkwentro tali militar sa probinsya sa Bukidnon. Subay sa report sa mga sundalo, ang babaeng medic sa NPA nga nadakpan human sa engkwentro na ila sa pangalang si Lodi Hanayan Apildon alias Dayan, 18 anyos o residente sa Sitio Mahayag, Barangay St. Peter, Malaybalay City, Bukidnon. Nadakpan si Apildon human makaangkon og samad pinusilan sa iyang tuo nga batiis. Bukton og hawak atol sa engkwentro didto sa Sitio Kamaka, Barangay Buntungon, Impasugong, Bukidnon. Nagpaayo na sa ospital si Ampildon nga medic sa Regional Centro de Gravidad Compact North Central Mindanao Regional Committee sa NPA. Sumala ni Major General Romeo Broner Jr., ang Commanding General sa 4th ID. Ang engkwentro resulta sa walay hunong nga military operation sa tropa sa 8th Infantry Battalion o kooperasyon sa mga sibilyan. Nasayran nga 7 ka bulan pa lang sa kalihukan si Ampildon. Padayon ang pagpaningkamot sa mga lider sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao CONBARM alang sa mga isgutanang pangkalinaw luyo sa nagpadayong hulga sa pandemya. Ugani kapin 12,000 na ka mga MILF combatants ang napadikomisyon sa ilang nagpadayon nga normalization process. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Wala na himong babag ang pandemya aron maundang ang peace efforts sa mga kadagkuan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao CONBARM ubos sa pinirmahang peace agreement. Pinaagi sa decommissioning sa Moro Islamic Liberation Front kon MILF ug ang pagbungkag sa mga private armed groups, kampante ang mga kadagkuan sa BARM nga ilang mapadayo ng kahapsay ug kalinaw sa rehiyon. Sumala ni Attorney Nakib Sinarinbo, ang BARM Executive Secretary, aduna na sila'y mga hiniusa nga mga pagpaningkamot nga ginahimo alang sa grupo sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters kon BIFF, Abu Sayyaf Group kon ESG ug Dawla Islamiyya. Gani sa ilang nagpadayong normalization process, miabot na karon sa kapin 12,000 ang na-decommissioned nga mga MILF combatants. May phase 2 ho yan na nakasalang na 14,000 na combatants din nung Moro Islamic Liberation Front. Sa mga non-MILF naman, tuloy-tuloy pa rin ho yung program doon sa Moro National Liberation Front, pati sa iba pa hong grupo na pinagsisilbihan pa rin ho ng pamahalaan natin. 197 ka mga BIFF na ang ilang yatiman ug nahatagan og cash incentives, panginabuhian, trainings ug mga pabalay. Naninguha ang BARM nga mapalapdan pa ang ilang mga ginahimong lakang paingon ngadto sa sulok karong tuiga aron matubag sab ang mga mulo sa ESG ug mauhag sila nga mobalik sa sabakan sa gobyerno. Bisan pa man walay benepisyo nga gitagana ang gobyerno para niini, hinay-hinay na usab ang ginapatumang kabag-uhan karon sa ilang komunidad. Pupunta ho tayo doon sa pagbibuild ng stronger na economy para ho maka-generate tayo ng employment.
Luyo sa mga natagamtam ng kalambuan karon sa rehiyon, nanawagan sila sa nasyonal nga panggamhanan nga ipadayon ng ilang mga programa sa rehiyon. Yung pong socio-economic package na commitment ng national government doon sa mga combatants natin at yung transformation ng camps, kailangan bumilis yung phasing noon. Kasi kailangan natin magkaroon ng demonstrable result doon sa mga pinangako natin doon sa mga combatants para mas mapalagay ang loob nila at makumbinsihin natin yung mga susunod pa na pagka nag-undergo sila ng decommissioning, meron talagang package na nag-aantay sa kanila. Malaumon si Attorney Sinarimbo nga sa padayong suporta pag tinabangay o pag sinabtanay sa matag usa sa ilang rehiyon, makabot nila ang ginapangandoy nga malaho tayong kalinaw ug kalambuan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Kapin 50,000 na ka mga masinupakon sa health and safety protocols ang nadakpan sa mga otoridad sa Davao City sukad giimplementar ang General Community Quarantine with heightened restrictions nga quarantine classification. Sa report sa City Information Office sa Davao, base sa nakuha nila nga data sa DCPO, adunay 50,693 ka mga violators sa health and safety protocol sa syudad, diin 2,427 ang nakasuhan sukad giimplementa ang GCQ with heightened restrictions. Gikan Hulyo 16, 2021 hangtod September 28, 2021, nakadakop ang mga law enforcer ug 185 ka mga masinupakon sa liquor ban, 8,040 sa curfew ug 12,918 ka mga violators sa social distancing ug mass gathering. Sa kapin 12,000, 9,288 na sikop tungod sa panagtapok samtang 3,630 na sikop tungod kay walay motorcycle protective barriers. Naka-issue sab ang DCPO og 16,384 ka mga citation tickets sa wala magsuot og face mask og 13,166 sa wala magsuot og face shields og 37 ang nasakpan alang sa non-essential travel. Samtang sa report usab sa Davao City Tourism Operations Office, pinaagi sa ilang head nga si Jean Rose Texon niadtong September 25, 2021, gibana-bana ang 50 ka mga tao ang nadakpan dito sa Sitio Maluan, Barangay Marilog nga nag-set up og camp alang sa duha ka adlaw nga event sa camping, hiking, rappelling, motor trail riding ug ubang social activities ug nasayran nga wala kini special mayor's permit. Sa laing operasyon, 36 ka mga tao usab ang naisyuhan og citation tickets tungod sa liquor ban. Kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. O sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita o sabi ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao o General Santos City. O Channel 49 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. 86 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!